panahon nga natay problema, panahon nga natay kagulanan, tungod ni ani makomforta. Muna nga kung ikaw karon usa ka Kristiyanon, luya na kas pagbasa sa pulong sa Ginoo, wala na kay gana sa paghatag o higayon sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Okay? Nawala na ang imong desire sa pag-meditate sa pulong sa Ginoo kada adlaw. Ingnon ti kaigsuon nga ang atong kinabuhi sa unahan kung wala gyud tay pulong sa Ginoo, mahimo gyud nga libog kaayo. Okay? Mahimo gyud nga proud ta, mahimo na ang atong atunang kaugalingon, kita nay Ginoo sa kaugalingon. Mahimo nga ang atuan ang mga pagpuot mi matuman kung wala na gyud tay pulong sa Ginoo nga ginabasa nato kada adlaw. Ang imong espirituhanong bahin wala na gyud kalayo passion sa pag-alagad sa Ginoo.